Pick-up nga gisakyan sa usa ka pamilya nahog sa fish pond sa lungsod sa Carmen. Mga sakay gidala sa pribadong tambalanan. Kinarton nga budyong nasakmit sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa lalawigan. Mga kanhi gwardya sa Kapitolyo gipatrabaho nga wapay kontrata. Mga nagpuyo sa tulo ka barangay sa lungsod sa Borbon natakbuyan sa sakit nga tipos. Langyaw nga nalambigit sa human trafficking ilabanan sa mga maguwang sa mga bata nga na-rescue kagahapon. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kanatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 25 sa buwan sa Hunyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tulo ka barangay sa lungsod sa Borbon gituhuan nga apektado sa sakit nga tipos. Mga pasyente nagtapok sa mga health center alang sa pagpa-check-up. Jinky Bargio, Sugin Limi. Duha ka semana na ngagihilanta ng 21 anyos nga si Vivian bisan ug wa magpadoktor apan ang tanan niyang gipamati sa lawas pulos simptomas sa sakit nga tipos kon typhoid fever. Gawas niya halos ang tanang silingan nila dinhi sa sitio Mahayahay, Barangay Lugo sa lungsod sa Borbon gidudahan sab nga nataptan sa tipos. Wala lang sa kuno hospital kay mayarasad ba. Niya mo to niari ni ko man ang doktora mo to nga gi-check up ko niya. Niya mi siya nga kuan ko no. So kuang suspect sa typhoid ba. Niya mo to gikuan na ako nagtambal. Gibasol siyang amahan nga si Vivencio ang tinubdan sa ilang tubig mainom nga wa na mabutangi og chlorine. Why butang-butang og kuan ba kanang tambal. Dili sama atong nangagin tuig nga katusboy alburo pa maintenance sila. Ikutado ko istubig. Kada tusboy kada adlaw to siya butang chlorine. Matud sa midwife sa Barangay Lugo Health Center, dunay 27 ka pasyente ang naayo apan kagahapon nadugangan kini og laing 16 ka mga tawo. Nag-meeting ang barangay officials kagahapon, in fact dire complete ang atong mga barangay officials unya maghimo sad sila balaod nga kanang dili na gyud paduulan kaayo ang water source nato. Kanang mga naamag gyud toy mga animals diha nga naamag yung mga balay, mga kabalayan sa duol. Nga amo sang iawhag nga maghimo gyud og kasilyas kanang mga households nga naas duol. Apan dinhi sa Barangay Clavera nagtapok kining kapin sa 20 ka mga pasyente dinhi sud sa health center. Buot ipa-check up ni Evelyn ang iyang 2 anyos nga anak aron makasiguro kung may tipos kini o wala. Mabalik-balik ang iyang hilan at simana na kapin ang gilantan. Matud sa Municipal Health Officer sa Borbon nga nihiling sa mga pasyente kasagaran kanila may simptomas sa tipos. Gawas sa paghatag kanila og tambal, gikuhaan usab sila og blood samples. Pero pag human atong kusog kay ni kalit og uwan karon ng mga June, diha na siya nga murag na daghan jud ang kaso nato. Pero so far ako nakuha diri sa Clavera 23 ra gyud. So 23 cases pa. Kagahapon giduaw sa Provincial Health Office ug Regional Epidemiological Surveillance Unit ang Borbon ug nanghatag ni ining life straw ngadto sa mga residente nga magamit sa pag-inom og tubig. Sa pagkakaron, mga lumulupyo sa Barangay Lugo, Clavera ug Kahel ang apektado na sa maong sakit. Ang among confirmed gyud tulo. Diya sa Barangay Lugo nga nagmita jud nga confirmed gyud siya nga typhoid kay gi-culture nito siya o katong diri ang asawa sa barangay official. Our PHO is on top of it. I will be taking this up also in the next cabinet meeting on Monday to ask the provincial health officers the status and what we can do to assist the town. Jinky Bargio, News 5. Usa ka truck sa kinarton nga budyong nasikop sa mga sakop sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa lalawigan sa Sugbo. Ang mga budyong gikan sa Zamboanga i-deliver unta sa San Roque, Talisay. King Perez, Sugin Limi.
Nasakmit kining gatusan ka kinarton nga mga budyong sa gihimong highway inspection sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force dito sa lungsod sa Minglanilla. Ang budyong gila nga usa sa mga endangered species. Ikaupat ang maong truck nga gipara sa task force nga narehistro sa usa ka Stanislao Pepito Sr. nga taga Barangay Sawang Calero, Dakbayan sa Sugbo. Ang truck gimaneho sa usa ka Ronil Tumakas nga taga probinsya sa Masbate, uban sa usa ka Delfin Hacosalem Jr. nga taga Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Wago kita na blind ko. Matod sa task force team leader ug Capital Security Head Loy Madrigal, gikan sa Zamboanga City ang kargamento sa mga budyong nga i-deliver ngadto sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. So karon pag tanan ako siya sa karga ningon siya buwad. Medyo ni hesitate man sa siyang mga tubag, nagduda na ko. Motong ipablihan na ako agad. Pag yun yan i-ablihing box, asa mo takog duda. Kablis box mo na nanigawas ka ng mga budyong. Kasong kalapasan sa Fisheries Code of the Philippines ang atubangon sa duha ka mga lalaki nga nasakpan nga nagdani ning mga budyong shells nag-iila isip endangered species. Kini nagpasabot nga mag-atubang sila sa silot nga 12 hangtod 20 ka tuig nga pagkabalhog o pagbayad sa multa nga 120,000 pesos. Itawagan mi nga ang truck, pirgahan. Puro kami ito na mis hotel. Kami duha. Ito na hotel. Moto nga, kunya, sa ikarga nyo, buwan. Iko sige, okay, buwan. Ang ilang ko na mo, Talisay, na ay musugat. Matod pa ni Hacosalem nga wa sila masayod nga budyong ang ilang kinarga kay igo lang sila nga mohatod sa kargamento. Wa niya gibutyag kung kinsa ang tag-iya sa kargamento ug matod niya ay igo lang silang gihatagan og instructions kung asa ihatod ang mga kinarga. Giawhag ni Madrigal nga panghingusgan sa mga national agencies ang pagpatuman sa balaod batog sa pagpanguha sa mga endangered species human sa sunod-sunod nga dakop nga gihimo sa lalawigan sa Sugbo. Huyang sabkuno ang provincial ordinance nga nanalipod sa mga endangered species sa pagsilot sa mga makalapas ni ini. King Perez, News 5. Tayong kaso na sab sa human trafficking ang naitabo sa lungsod sa Cordova. Din 15 ka mga batanong babae ug lalaki ang na-rescue sa kapulisan gikan sa Australian National. Apan ang maong langyaw gilabanan sa mga maguwang sa bata. Andrea Patenya, Suginlimi. Midangop sa Cordova Police Station kaganihang buntag kining mga babaeng nagpailang mga higala sa 51 anyos nga Australian National nga gipasangin lang ng recruit og mga menor de edad alang sa cyberpornography. Hugot nilang gihimakak ang pasangil batok sa suspect na si Peter James Robinson, usa ka mechanical engineer nga taga-Alabang dito sa Kauluhan. Gidakop kini sa kapulisan sa usa ka resort sa Cordova pasado alas 3 sa hapon kagahapon. Di na-rescue ang 15 ka mga menor de edad, upat ni ini mga lalaki ug 11 ang mga babae nga kuyog ni ining mi-check-in. Mato di Cordova Police Chief Senior Inspector Alexander Nunez, usa ka 13 anyos nga babae ang unang mireklamo sa DSWD nga gidakuno siya sa langyaw sa usa ka hotel sa Sugbo ug sa Kauluhan ngadtong Pebrero ug Mayo ug gikuhaan og hubo nga hulagway ingon man gipanamastamasan. Pagkahuman giyatagan siya kwarta ug cellphone. Ang usa ka minor gidasa sa Manila o yung check-in po dito sa hotel. Then dunay na hitabo nga ng siya niya ipahubo ang bata din ipicturan dito sa hotel po sa Manila. Side regarding the issue. We just like to know, sir, if the allegations that I don't even know what they fully are yet. I haven't been told the whole story, so until I talk to the boss here, I don't really know anything. But is it true, sir, that you're taking pictures of minors naked? No. Nakig-alayo ng DSWD sa kapulisan ug dihang na-monitor ang lokasyon sa langyaw, gidakop dayon kini kagahapon. Gikustodiya karon sa DSWD ang mga menor de edad ug gitabangan sila sa Children's Legal Bureau sa pagdebrief niini. Giingong pipila na sab sa mga rescued minors ang nitugan nga gipahubo sab sila sa suspect aron kuhaan og litrato. Apan kining mga maguwang ug igagaw sa mga menor de edad, midepensa kang Robinson. Matud pa nga ang ilang iyaan maoy uyab sa langyaw ug matag bisita niini sa Sugbo, dadon gyud sila aron mag-outing. Subli nilang gihimakak nga nalambigit sa cyberpornography si Robinson ug nasuyaan lang kuno sila sa usa nila ka igagaw nga mireklamo batok sa langyaw. Suya ra jud kay nay ang usa na mo ang kaigagaw nga wala siya na invite ba. Nasuya siguro mo na
Dili naman na mo ipakita ang bata, ano hindi mo nila ipakita. Naman gi-complaint nga na-receive na to. Ang una na-receive na ang DSWD. So doon sila gi naka-actual nga naka atong bata nga misumbong nila. Apan matod sa kapulisan, lehitimo ang ilang pagdakop kang Robinson kay ubos sa Section 10 sa Republic Act 7610, gidili ang pagda sa usa ka menor de edad nga di niini kabanay sa usa ka hotel, motel or resort. Na gidakop siya base sa abolition sa RE 7610, itong accompanying with minors. Ipaubos sa digital forensic examination ang laptop, cellphones ug hard drives nga nakumpiska batok kang Robinson pagsuta kun duna ba kini mga hubong hulagway sa mga bata. Niadtong tuig 2011 pagisugdan ang sunod-sunod nga operasyon batok sa human trafficking dinhi sa lungsod sa Cordova, diin kapina sa 20 ka mga menor de edad ang na-rescue ug siyam na ka mga suspetsyado ang nadakpan ug ang nakapaipa kadaghanan kanila mga ginikanan mismo ning maong mga biktima nga nag-operate og mga cybersex dance. Mato ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac, padayon gihapon ang ilang monitoring sa mga lumulupyo o mga langyaw nga posibleng padayon nga nalambigit sa human trafficking sa Cordova. Gani plano nilang makigtagbo sa mga resort owners sa dapit aron magpatabang sa pagbantay. Bahad sab niya sa tag-iya sa resort di inadakpan si Robinson nga mahimo sab silang masilutan kung mapamatud ang nasayod sila ug mitugot sa maong illegal nga kalihukan. Yeah, they're part of the investigation. If and when we found out nga nag-tolerate sila ani, well, we will look for a case, no, ma-file na to sa ilaha. Suway namong gikuha ang habig sa resort management apan wa kuno didto ang tag-iya. Nay representative sa management, sir, nga pwede na mo makuhaan og side regarding atong dakot kahapon. Wala ra ba, ma'am? Wala dayon tag-iya. Makig-alayon sab ang CPPO sa lokal nga kagamhanan aron pag-educate sa mga ginikanan ug sa mga tinun-an kabahin sa human trafficking. It seems ang daghan ditong mga predators, no, kini mga foreigners nga who prey on young women, young girls and boys. Kinahanglan sa gyud lagi nga we have to be very aggressive in this campaign against the exploitation of our children. Andrea Patenia, News 5. Misaka ang gidaghanon sa drug operations sa Central Visayas karong tuiga sumapa sa talaan sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Task Force Group kon Raid SOT. Kung 7 million pesos lang ang kantidad sa nasakmit nga drogas gikan Enero hangtod Hunyo niadtong 2013, misaka na kini ngadto sa 34 million pesos sa samang period karong tuiga. Gikan sa 710 ka mga dinakpan nga nalambigit sa illegal nga drogas niadtong miaging tuig, misaka na kini ngadto sa 1,143 arrested persons ug midaghan sab ang drug operations karon gikan sa 561 ngadto na sa 883. Matud ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guilliamac, nagpamatuod kini nga way kamatuoran ang mga taho nga alarming na ang drug problem sa Subo ug alang kaniya malampuson ang ilang kampanya batok sa illegal nga drogas tungod sa ilang paghatag og importansya sa supply and demand reduction. So, sa demand reduction, importante yun nga atong kapulisan makig-abag yun sa mga barangay officials, mga schools, mga parents para ipahigayon ng mga symposia, pahigayon ng mga meetings, no, pulong-pulong para ang atong mga kabatanunan will stay away from using drugs. Gawa sa mga anti-drugs operation nga gipahigayon karon sa kapulisan, tumong sab sa mga opisyales niini nga limpyuhan ang mga pulis nga drug users. Andrea Patenya, Sugin Limi. Duha ka mga police station sa lalawigan sa Sugbo ang subject karon sa surprise drug test human makadawat og impormasyon si Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac nga adunay mga pulis sa maong mga presinto nga tigamitan og ginadiling drogas. Diu sa ibutyag ni Guilliamac kun asa kini apan pahimangno niya ngadto sa mga guilty nga pulis sa paghunong na sa maong bisyo kay kun magpositibo dako gyud ang posibilidad nga matangtang sila sa serbisyo. If there is still a time to, reform yourself, you reform para sa atong imahe sa atong kapulisan medyo maayosan. So, if and when mapamatudang yun na to, for sure, maninguha kita nga kanang mga pulis will go on trial, due process, and for sure, they will be dismissed.
Sa talaan sa Regional Investigation and Detective Management Division 7, siyam na ka mga pulis sa tunga-tungang Kabisayan ang na-dismiss sukad ni adtong miaging tuig human masayri nga drug users. Upat ni ini gikan sa Negros Oriental, tulo sa probinsya sa Sugbo, usa sa Bohol ug usa sa Lakbayan sa Sugbo. Yes, kay ang kana na dili lang administrative liability, napaus na criminal liability o sa Republic Act 9165 na ay absolute perpetual disqualification but pasabot dili na sila katrabaho sa gobyerno. Samtang karong tuiga, duha ka pulis sa Negros Oriental, usa sa probinsya sa Sugbo ug usa sa Bohol ang gipaubos sa summary hearing human nagpositibo sa drug test. Laing upat ka mga pulis sa Rehiyon 7 ang gipaubos sa pre-charged evaluation tungod gyapon sa samang kalapasan. Mato ni RIDMD 7 Deputy Chief Binyas, magsilbi unta kining pahimangno ngadto sa tanang pulis sa paglikay sa drug use kay sila man ang nagsilbing ehemplo sa katilingban. Ang ato ang kuan ang regional leadership is very serious nga eradicator wag tangon na to kaning mga pulis nga involved in illegal drugs. That is the order of our regional director. Sa laing bahin, gipaabot pa sa RIDMD 7 ang rekomendasyon sa Regional Intelligence Division kabahin sa kaso sa mga pulis sa Bohol kansang mga ngan nadiskubrihan sa ebidensya nga na-recover gikan sa grupo sa gitumbok nga drug lord nga si Owen Rosales. Matud pa, kundo nagyuigong ebidensya nga makuha ang RID pagpamatuod nga drug protectors ang maong mga pulis, diha pa masugda ng investigasyon. Giingong grave misconduct gyud mao'y kasagarang kaso nga atubangon sa mga pulis nga adunay mga kalapasan nga nalambigit sa drogas ug subject kini for dismissal. Samtang si CPPO Director Gilyamak miingon nga aduna sab sila'y nadawat nga mga taho nga adunay drug protector sa kapulisan sa probinsya apan unverified pa kini. Actually, we received some reports, no, mga text messages, but during our counterintelligence, no, some of them are kwan lang, kanang mga reports lang which are unfounded. But we continuously monitor these people also. Andrea Patenia, News 5. Gisawan ang usa ka Thanksgiving party sa mga tinunan sa Children's Paradise Montessori School ni atong weekend. Subay kini sa kadaugan sa Children's Paradise Montessori Choir sa baguhay lang nahuman nga 2014 Asia Cantate International Choral Competition didto sa Hong Kong nga gipahigayon ni atong Hunyo 14 ug 15. Sila ang nahimong gold winner sa soprano ug alto category ug silver sa Children's Choir and Folklore category. Nahatagan sab og kahigayunan ang mga bata nga maka-perform sa Hong Kong Disneyland. Ato sa maong Thanksgiving party, subling mapasundayag ang mga bata. Si Maestro Dennis Sugarol mo imigiya sa mga bata sukad namugna ang maong choir. Usa ka tuig na ang nakalabay. Siya sab ang nagsilbing musical director sa grupo. Mga usa ka buwan nilang gipangandaman ang maong kompetisyon mao nga wala silang dahom nga mahimo silang kampyon. Mipasalig ang presidente sa maong tunghaan nga di maepektuhan ang pagtungha sa mga bata sa ilang tinguha nga mapadayon ang sugdan nga kadaugan sa choir. Naglaom sila nga mahatagan og endorsement sa DepEd alang sa Fiesta Pilipinas sa laing pagayong concert ato sa buwan ng wika karong Agosto. Gawas sa kapulisan, apil nga magkigbatok sa illegal nga drugas ang National Bureau of Investigation. Samtang anahagyapon sa kustudiya sa NBI ang giingong usa sa mga nalambigit sa pagpatay sa hepe sa kapulisan sa Ubay, Bohol. King Perez, Suginlimi. Giklaro ni NBI 7 Regional Director Attorney Max Salvador nga wa nay labot ang ilang buhatan ug ang kapulisan na ang misusi sa kamatayon ni Ubay Bohol Police Chief Inspector George Canya. Ug kay giingong dunay kalabutan sa gidiling drogas ang kamatayon sa hepe sa pulis, padayong gisusi sa NBI ang maong anggulo. Dakong tabang sa pagtumbok sa illegal drug operation sa Bohol, ang misurrender silang buhatan nga si Troy De La Torre na usa sa mga gilang sospek sa kamatayon sa pulis. Kay wa pay warrant batok ang De La Torre, anaagihapon sa kustudiya sa NBI 7 ang sospek. With regards to drugs, we are conducting, as a matter of fact, extensive operation.
Matud ni Salvador nga duna na sila nakuha nga mga importanteng impormasyon bahin sa drug operation sa Bohol gikan kang De La Torre. Apan di pa kini ibutyag ni Salvador sa pagkakaron samtang padayon pa ang pakisusi. I will give some details later when we make another raid. Human mitambong sa command conference si Salvador uban ang mga kadagkuan sa NBI sa Manila. Giman ng NBI 7 nga panghusga ng pagbatok sa gidiling droga sa rehiyon. Nilapitan ako. So what are you doing? Meaning di ba? What? Sabi ko, di ba? What am I doing? Meron ng info. What am I doing? Kaya yan, I'll tell you pagka may raid na tayo. May pahibaw na daan si Salvador nga wa siya'y plano sa pagrekomendar nga himong state witness si De La Torre bahin sa maong kaso. I never trusted an addict. I can only rely sa information na bibigay niya pag totoo, positive na state witness. Sa dami ko ng kaso. King Perez, News 5. Pangadlawa mularga si Governor Junjun Davide dito sa Bohol aron mutambong sa Joint Regional Development Council ug Regional Peace and Order Council meeting. Si Davide mao'y bagong pangu sa Regional Peace and Order Council. Matod sa gobernador nga iyang iapil sa agenda mao ang pagtuki sa illegal drug situation sa Tibok Region 7 nunot sa matod sa nakagrabing kahimtang sa kaso nini. Mutambong sab ang bagong PRO7 Regional Director nga si Prudencio Tambanyas sa maong panaghugpong. The Regional Provincial Peace and Order Council kining situation, drug situation lagi. And I'm glad nga si Police Chief Superintendent Banyas would be attending also the meeting. Padayon pang gipaubos sa tactical interrogation ang usa ka lalaking namusil sa tinderog isda sa Barangay Basak, Dakbayan sa Mandaue ganiyang buntag. Andrea Patenya, Sugin Limi. Dunay daghang dugo ni ining gawa sa building sa may Barangay Basak, Dakbayan sa Mandaue. Human gipusil ang tinderog isda pasado alas 11 kaganihang buntag. Ang biktima giilang nga si Marlon Bantulinaw, residente sa maong dapit. Matod sa caretaker sa maong building nga tigtambayan gyud sa maong dapit ang biktima sa di pa mangumpra og isda. Wala ra gipusil ra nag-standby ra diri kay naguwat lagi ang katungkuan, ang katong tao naguwat sila sa panel nga mo pick up nila kay mga tuman sila puzzle kay paman to tindero man to sa isda. Ang gwardya sa pawn shop tapad sa building miingon nga samtang nag-standby si Bantulinaw, usa ka lalaki ang miduol kaniya og nagpakaaron ingnong mamrinda og cellphone apan kalit kining namusil. Sa ang katong suspensado na pa diri ma'am nangutanag mo dawat mag cellphone prinda. Nya human ato, nya na ko nga basig sa Palawan sir basig ko dawat. Basig panlingo siya. Nya dayon sa bunot siyang sipir, yung distansya na ko dito kay nakabalo na mo usay plano basig RD ang plano ba. Abi ni mo tulison ni. Oh. Human na to, dayon siyang lakaw dito, gihapit niya tong biktima niya. Gidayong pusil. Giano ra kunong misakay og jeep ang gunman nga nailhang si Regor Salazar taga Barangay Buhisan sa Dakbayan sa Sugbo, kinsa nadakpan dayon sa kapulisan, mga 300 metros gikan sa crime scene. Wala karon mo pag mi kay balagon sa motiba ni ma'am pero ang suspect ma'am ni kuan to gani ang anak ko ni nagsugo niya to mi kagalagon sa inungdan ma'am. Andrea Patenya, News 5. Usa ka pamilyahan nga padung unta sa Dakbayan sa Sugbo nga magpatambal na disgrasya na hinuon. Nahug sa fish ban ang ilang gisakyan nga pickup dihang wa na makontrolar sa nagdrive niini ang sakyanan. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Dinhi ining pribadong fish pond ginahimutang sa Barangay Dawis Norte sa lungsod sa Carmen, mitugpang usa ka Nissan Navara nga gipanag-iya sa pamilyang Bagyo nga padung unta sa siyudad sa Sugbo aron magpatambal. Si Garde Bakutkot nga nagsunod sa mong sakyanan miingon nga kusog kaayong nakapadagan ang driver ug tag-iya sa sakyanan nga si Rodrigo diin suway pa kining mi-overtake sa usa ka multicab. Dihang nawadan og control, mibangga kini sa railings. Naputol sab kining gamay nga punuan ug milahos sa fish pond ang pick-up. Inay kasugat siya nga multicab. Nya gibalik sa lugar, pagbalik niya sa lugar tungod sa kadangog ba, ni warawara nandoong gipangka na sa diha mo naglupad ang kuan. Kusog bas kadangog na. Kusog perting kusog sa dagan. Ang mga nakakita sa itabo daling mitabang sa mga biktima. Ilang gibuak ang bildo sa sakyanan aron makagawas nga luwas ang mga pasahero nga naglangkob sa magtiayong Rodrigo ug Amethyst Bagyo, lakip na ang 5 anyos nila nga anak.
padung sa Cebu City kay magpa-doktor ang mutkin sa ilang pa-doktor ano niya sulti sa driver kay na-interview naman sa among traffic investigator kuan ko no pagday niya balik kari sa iyang sa lane niya ang right nga mga likid wala na ni slide na wala na niya mag-control ang kuan tangog pa. Gidala dinhi sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Danau ang mga biktima apan girekomendar sa attending physician nga ibalhin sa Dakbayan sa Sugbo aron ma-CT scan si Rodrigo ug ma-x-rayhan ang iyang asawa ug anak. Jinky Bargio, News 5. Duha ka motorsiklo nagbangga usa sa mga driver niini nakainom. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagyaka sa iyang motorsiklo samtang anaa sa tunga sa dalan sa Sabiliano sa may barangay Punta Princesa si Jimboy Villanueva. Gitabang siya sa Basak Pardo Emergency Rescue kay nagsunggo o gituang nabali ang bukto niini. Human niya gikabangga ang laing motorsiklo nga gimaniho ni Jonsel Ulalo. Nagpingit sa kasakit sa iyang ilong si Villanueva dihang gipislit kini aron mutangon ang pag-aga sa dugo. Nangangkon si Ulalo nga siya maoy gibanggaan ni Villanueva human kini miangkon nga nakatulog siya samtang nagdrive og motor. Pagbangon niya na siya nagabangga ta dong. Ya, ako sir, dagan may naka-witness sir. Ako asa magkapaingon? Padong na jugo uli sir sa mua sir di arba kaman siya mo kiyot. Kiyot ra ba. So ako sir mao to nga ni anak ko nagabangga ta nangutana jud siya nagabangga kay niangkon man siya na pasensya jud kay to nakatog jud ko. Miangkon si Ulalo nga nakainom siya. Pero nakainom siya kagabi. Ako nakainom jud ko pero sa lane lang sir may problema sir. Kung magsubay lang sa daan gyud sa iyang linya, wag panagbangga mi ta. Pero nagli sa nga mo kuan sa linya sa iyang iliyang daan. Mo na nay panagbangga gyud. Sigon sa report ko yang kuan, yang naka-bangga. Gida sa pribadong tambalanan si Villanueva samtang wa ra magpa-admit si Ulalo kay wa ra kunoy kaso ang garas sa iyang kilid ug bukton. Gitambagan si Ulalo sa traffic enforcer nga magpa-liquor test sa Cebu City Medical Center. Ray Pasaporte, News 5. Padayong nakikoordinate ang NBI Region 11 sa NBI 7 bahin sa kamatayon sa Cebuano businessman nga Richard King. Matod ni NBI 7 Regional Director Attorney Max Salvador, lakip niini ang pag-validate sa impormasyon bahin sa mga suspect sa krimen kung aduna kining kalihukan sa Sugbo. Di pa sad makasulti si Salvador nga illegal nga drogas mo'y motibo sa pagpatay kay padayon gihapon nga gitan-aw ang tanang anggulo sa kamatayon sa negosyante. Of course, until the full resolution of this case. Tinguha karon sa amahan sa batang giplasteran ang baba sa maternity hospital nga mapasaka na ang kaso batok sa mga responsable niini. Wa pa midetalye si Ryan Noval kalabot sa maong isyu apan iyang gipaniguro nga iyang abogado naghanay na sa kasong ilang ipasaka batok sa maternity. Nagmalaumon siya nga makuha nilang hustisya alang sa ilang anak. Anda mo tagana og luna si Mayor Michael Rama alang sa mga skaters sa Sugbo. Human giangko niya nga nahilig sa bangyang anak nini. Matod sa mayor nga makigtagbo siya sa labaw sa mga skaters sa Sugbo aron ilang hisgutan ang gusto sa mga skaters aron mapangitaan niya og pagi. Giulagway sa mayor nga kuyaw sa kadalanan ang mag-skateboard. They should come to my office. Di man mo nga asa repeat. Mamuta naman ito nila. They continue better. They know where it will be na makatubag sa ilahang mga thrill-seeking capacity. Walay ni supak sa ordinansa nga pagbutang og bicycle lane sa kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Apan dunay mga issues nga gipadayag ang uban nga opisyal sa Dakbayan. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi.
Gipahigayon kaganiha ang public hearing sa proposed ordinance alang sa pagbutang og bike lane sa kadalanan sa Dakbayn sa Sugbo. Ang proposed ordinance gisangat sa konseho ni Konsehal Neda Cabrera. Sa public hearing uyon ang mga drivers sa pagbutang og lane alang sa mga bikers. Alang kanila, mas maayo nga adunay iyang kaugalingong agianan ang mga nagbisikleta kaysa muipon sa mga sakyanan sa kadalanan. Matud pa sa labaw sa pundok sa mga bikers nga Tindak Sugbo, Jewel Lee, daghan na mogamit og bisikleta alang silang pag-adto silang trabaho. Samtang ang uban alang sa mayong panglawas. Ang biking is really is really valid for many things. It's very useful for health, to reduce traffic and so on. Ang direktor sa sitong nga si Rafael Yap miingon nga wa siya supak sa pagbutang og bicycle lanes apan gikinahanglan nga aduna kining subayon nga mga lagda ug silutan ang makalapas niini. So whether citation ticket is enough, whether we need to file cases in court, or whether an impounding of the bicycle will be enough, I think these are implementation details we need to resolve at the level of the Tindak Sugbo Board. Dili supak si Mayor Michael Rama sa proposal. Apan alang kaniya, ang ngayang sutaon kung doon na ba'y igong lugar nga igahin alang sa bicycle lanes, hangtod ngadto na sa tagsa-tagsa kapanimay sa magbisikleta ug dili lang sa mga dagkong dalan. So that I'm not against it, but we should always remember, now when you will have your bicycle, you go home. There might be a lane, but going to your house, is there a lane? That will be a problem. So if you want to use your bicycle, you should also be able to understand that it shall be parked somewhere before you go home. Leslie Caminari Vistil, News 5. Natigayon kagabi ang finals night alang sa Vispop 2.0, ang ikaduhang pagpaygayon sa Visayan Pop Music Festival nga nagtinguha nga mas maila ug mas madungog sa kahanginan ang mga originally Bisaya composed songs. JP Laucatsera, sugin nimi. Mas mabulukon, mas gikawilihan sa mas daghang Sugboanon ang ikaduhang Visayan Pop Songwriting Festival. Ang mga batanon ug mga young at heart migahin og oras sa pagsaksi sa finals night kagabi. Unom kag dinisayang kanta diin duha niini gikompose sa taga Mindanao ang nagtigi. Nadako sa ining unong kakanta ang pagbati, ang huna-huna ug ang espiritu sa Sugboano nagpangga, nagmahay, naghigugmaay ug naglaom og kausaban. We have this competition because we are trying to fill a gap. About 30 years ago, the Cebuano youth didn't have Cebuano songs that they could relate to. Sagad sa mga entries naghulagway sa gugma panahon sa kalipay ug kasakit. Kay tataw nga maayong pagkasuwat ug pagka-arrange ang mga awit, naglisod og pili ang mga hurado kung kinsay modaog. Milugwa sab alang sa iyang special performance si Romel Toyko nga miawit sa iyang hit song nga Dili Tanan. Sa special awards na piling Listener's Choice og super song ang kantang Labyo Langga nga gi-perform og sinulat ni Jerica Teoderico. Midaog isip pinaka-fighter nga song ang kantang Di Pa Panahon ni Kenneth Corvera. Ang laing garbo sa mga Bisaya nga si Budoy Maravilles kinsa mao'y chairman sa mga hurado ang gitahasan sa pagpahibaw sa mga mananaog. Ang ikatulong ganti nakuha sa kanta nga Di Pa Panahon, ikaduha ang kasikas ni Joniver Canlom. Itong grand prize, 30,000. At ang ibuntak, ang subaba ng title, Love You. Og nahimong kampiyon ang Love You Langga sa 17 anyos nga si Jerica. Nakadawat siyang 30,000 pesos o kahigayunan nga ma-promote ang iyang kanta tibuok nasod. How were you able to make such wonderful song? Kung artist ka, it's not necessary nga kanang na-inspiration nga direct jud mo, you can observe your surroundings. Dito na nimo makuha ang ideas para sa imong artwork. We hear praises from non-Cebuano speaking listeners, which goes to show that good music
crosses the barrier of language, and that is what we are here for tonight. Good, original, and honest Filipino music. JP Laula, Quatsera, News 5. Wapay official nga statement si Dr. Joseph Sol Galion kung nganong mibiya siya isip OIC President sa Talisay City College. Wapasay resulta ang gihimong panagtagbo sa Board of Trustees sa mahong tunghan. Leslie Camenadi Vistil, Sugin Limi. Gipaninguha sa Dean sa Talisay City College nga si Dr. Edgar Martinez nga di maapektuhan ang dagan silang tunghaan sa mga bagong kalambuan karon human mi-resign ang OIC President nga si Dr. Joseph Sol Galion human sa usa ka semana. Dunay giampingan nga dungog ang TCC human sila mabutang sa ikalimang pwesto isip one of the best school. Academy ug ang student population di gyud magpaapekto. No, kay gani naasad mi mga prestige giampingan dinhi. Politika. Gipaabot pa nila ang resulta sa gihimong conference sa mga sakop sa Board of Trustees. Nagmalaumon si Martinez nga kung si kinsa man gani ang mulingkod pagka-presidente, wa na untay mahitabong kasamok sa ilang tunghaan. Nakita ni Martinez nga dunay politikang nagpalibot sa management sa Talisay City College. By me to ensure nga mudagan yun ang eskwelahan, no? Sabi mo function yun. Ato yung i-check o naabag yun ang mga teachers. So we are trying as much as possible that instruction will not be hampered. Okay? May tumausab karon ang sugyot nga si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Resosa ang moduma sa TCC. Leslie Caminari Vistil, News 5. Peace advocate nagtuo nga tungod sa iskandalo nga giatubang karon sa gobyerno mo'y hinungdan nga nalangay ang peace process tali sa mga walhong grupo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagpadayon ang peace process karon sa gobyerno ug Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front. Apan tungod sa daghang iskandalo karon sa gobyerno sama sa pork barrel scam, nag-apekto kini sa maong proseso. Matod sa peace advocate nga si Father Ben Alforque, nagkahuyang ang gobyerno ug daw nawadan kini gahom kay mismo ang mga magbabalaod ang nalambigit sa maong iskandalo. Sa tupag atong mga institusyon nahimong mahuyang. Unya dako din nga iskandalo sa katawhan. Asa man padulong ang katawhan nato kung ang mga tao nga magdapig nila, maglaban nila nahilambigit sa dakong iskandalo ug nahigpamahuyang nila. Mao nga taliwa sa mga isyu, giawhag ni Father Alforque ang katawhan nga maghiusa ug tagadog kahigayunan ang kalinaw nga mo'y mopagtigbabaw sa katilingban. Nagmalaumon siya nga mopagtigbabaw ug balik ang kaligdong sa tao aron mausab ang sistema ug mobalik ang pagsalig sa publiko sa gobyerno. Nasubo usab si Father Alforque sa daw paggukod sa gobyerno sa ilang mga kaatbang sa politika sama sa pagpapriso nilang Senador Bong Revilla ug Jinggoy Estrada. Hinoon, nalipay siya sa gobyerno sa pagsugod ug gukod sa mga magbabalaod nga nalambigit sa PDAP scam. Nalipay ta nga nabilanggo ang nailhan nga dagkog mga sala. Pero kinan ipadayon gyud ang pagpangitaw, pagpanutaw sa hustisya nga kadtong dunay apil, maapil. No? Unya dili lang ipamaagi sa politika. Laing awhag ni Father Alforque nga manghilabot sa pagbatok sa inustisya sa katilingban isip kabahin sa moral obligation. Ryan Sorote, News 5. Ipatawag sa DENR ang mga nanag-iya sa mga resort ug mga balay sa lungsod sa Santa Fe nga nasud sa 20-meter easement zone. Ang mga tag-iya una nang mireklamo nga nasud sila sa easement zone kay napakyas ang DENR sa paghimo sa plano aron kapugngan ang pagkankan sa baybayon. Mubalik si King Perez. Gipatawag karong adlaw sa DENR 7 ang mga tag-iya sa mga resort ug bay nga milapa sa 20-meter easement zone dito sa lungsod sa Santa Fe aron konsultahon ug ma-explain sa DENR kung nganong nagtukod sila sud sa easement zone. Human sa usa ka buwan, gikinahanglan nga gubo na ang nasud sa 20 metros gikan sa baybayon. Subay sa report ni Protected Area Management Bureau Head Ariel Rica, 13 ka mga resorts ug panimay sa baybayon ang adunay kalapasan sa 20-meter easement zone kagilatid sa Philippine Water Code alang sa mga lugar nga giila isip agricultural area. Apan way labot ang Marlins Beach Resort sa gihimong konsultasyon.
Matod sa tigpamaba sa DNR7 nga kaduha na gipadadaan sa ahensya ug mando ang maong resort sa pagpatangtang silang istruktura sa miaging tuig apan wa kini mituman. Lakip sa mga struktura sa Marlins Beach Resort nga gidemolish sa DNR7 niadtong tuig 2010 subay sa mando kaniadto ni kanhi Mandawi RTC Judge Marilyn Yap. Dunay defiance on the part sa kining Marlins Beach Resort. Pero certainly sa Marlins ato gi siyang ma-file on the case kay tungod lahi mo lang sa Marlins magdako pa siya murag beach front no. Unya dunay mga information nato nga dili kayo walay access ang mga publiko. Usa sa rekomendasyon sa report sa PAUB kon Protected Areas and Wildlife Bureau mao ang pagkiha sa Marlins Beach Resort human mitukod og balik sa struktura sud sa 20-meter easement zone. Apan di mahimong mukiha ang DNR7 kay igo lang sila nga mopatuman sa existing court order ug nahimong respondent sa buhatan tali sa mga reklamante sa isla sa Bantayan. Usa ka suwat ang gipada sa DNR7 ngadto sa mga reklamante pag-request nga ikiha ang Marlins Beach Resort. Ang lahi mo guning situation sa Bantayan kaya ang kitang gi-compel man ta sa court ang DNR to implement katong 20-meter easement zone. So initially we get initial information nga they are willing no nga mo initiate. Hinuon giangkon ni Llamedo nga wa panahuman sa DNR7 ang Bantayan Island Wilderness Area General Management Plan. Alang sa mga resort owners dinhi napakyas ang DENR hinungdan nga nagpadayon ng coastal erosion sa baybayon. Ang kanhing mga struktura nga layo sa baybayon nasulod na sa easement zone tungod sa padayon nga pagkakankan sa baybayon. Daghang mga factors, wala naka-convene ang PAMBI members, wala kay persons nga nakadedicate good to complete or to pursue good. Apan matod ni Llamedo nga ipatuman gihapon ang pagdemolish sa mga illegal nga struktura sanglit aduna nay court order alang sa mga suliran. Ipatuman gyud nato siya pero provided doon nag-court order, King. Hinuon ni pahibaw si Llamedo nga gi-finalize na ang maong plano. Sumala sa tigpamaba nga ang General Management Plan mao'y gikinahanglan aron ma-reclassify ang Bantayan Island gikan sa usa ka protected area ngadto sa usa ka alienable and disposable land. Suliran sab karon sa maong isla ang relokasyon alang sa mga nawadan og panimayhuman sa bagyong Yolanda. Kini tungod way titulo ang mga yuta alang sa relokasyon kay usa ka protected area ang Bantayan Island. Kaya ang importante man ang GMP kaya ato mang i-delineate kung unsay mga strict protection zone, unsay mga multiple use zone. So ang Congress mo na murag somehow murag na hold ang pag-process o ang pag-pursue sa de-establishment sa Bantayan because of the GMP. King Perez, News 5. Gipasidunggan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ang napulo ka mga kompanya o grupo nga padayong mitabang sa pagpalambo sa ekonomiya sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Dako na kaayo ang kalahian sa Sugbo, 20 katuig na ang milabay kon natad sa patigayon ang hisgutan. Nahimo kini tungod sa mga negosyante nga misalig og mibobo og binilyon nilang investments. Ang resulta, mas progresibo, mas mabungahon nga industriya nga mo'y mihimo sa Sugbo nga ang sentro sa patigayon sa tunga-tungang Kabisayan. Subay kini, gipasidunggan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ang napo ka kumpanya o grupo nga nakatabang. The improved or uplifted lives and the self-esteem that they created among Cebuans, among the labor force because of the jobs they have created. Ang mga kumpanya nakahatag og trabaho sa libuan ka mga Pinoy, mga kumpanyang nakatabang sa pagpaburot sa panudalan sa lokal nga kagamhanan. Lakip nga gipasidunggan kadtong mga kapunungan nga dunay linkages program sa ubang nasod. The companies being recognized tonight were just about household names almost here in Cebu. Have all contributed to this phenomenon, Cebu, as many refer to it very fondly. Nanghinaot ang gobernador og mayor sa Dakbayan og lalawigan sa Sugbo nga magpadayon ang pagtinabangay sa mga magpapatigayon aron padayon mulambo ang Sugbo. We are grateful to this growing group of humanity for their energizing faith in the Cebuanos and their inspiring commitment to Cebu. You will never regret
Because we have agreed that for as long as we are in government, the governor and myself and the governor, you are always the priority. You are our bosses and we are your servants. So Ryan Sorote, News 5. Kilubong na ang duha ka mga bata nga naapil og kasunog sa ilang panimay kagahapon sa Bukirang Barangay Bato sa lungsod sa Sibonga. Substandard nga ceiling fan mo'y gitudlong hinungdan kung nganong nag-short circuit kani. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Ingon ini na ang sitwasyon sa ilang balay nga naabdan ni Gemma Sarnilio. Humaniya mabiyai ang duha niya ka mga anak nga nangatog kay nagsag-ob siya og tubig mga 1 ka kilometros ang gilayon gikan sa ilang gipuy-an didto sa Bukirang Bahin sa Barangay Bato sa lungsod sa Sibonga kagahapon sa hapon. Apil nga naug daw sa ilang balay ang iyang duha ka mga anak nga nag-edad og 4 anyos ug 1 ka tuig. Matud niya nga bugtong nag-andar sa ilang balay mao ang ceiling fan. Ang silingan nila nga si Noy Celestino usa lang sa daling mirespondi aron sa pagtabang apan dako na matud pa ang kayo. Ay ngari na ko di indugo pa tabangan pag-abot na di lusno na balay. Sa makahimtang sa mga bata. Ligid-ligid ka lang bata usag mo gitabaw pa. Wala pa ma inuna paig. Ang patayng lawas sa mga bata igo na lang gitabunan ining bani sa saging. Base sa investigasyon sa mga bumbero, substandard ang ceiling fan nga gigamit sa pamilya, hinungdan nga nag-short circuit kini. Ang ceiling fan nga karang baraton bitaw. Nya pag-short niya, overheat ang iyang overheated siya, so yung actual brito lang yung kuhan, ang iyang insulation, yung hinihini sa kalanay. Dito siya ni give visa outlet. Dito siya nagka-short. Gilubong kaganina ang mga bata ug matud sa inahan, di pa siya makatuo sa kalit nga pagkamatay sa duha niya ka mga anak. Nagbuol gyud ko sa tapos akong mga anak, asaw di naman gyud ikapahuli pa ana da. Hinayon lang dawat ang kamatuoran, sakit sa atong balatian kay duha ug nakabuk anak nako na kuan mo. Namatay gyud sa mga inahanam mo. Sunog sa iyang kaugalingong mga anak. Jinky Bargyo, News 5. Paukadto ang usa ka oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kadilang kutob sa balita. Aksyon!